Domingo, ang atong ebanghelyo nagawhag kanato diha gayod sa hingpit nga pagtuman sa tanang kasuguan o balaod sa atong Ginoo. Ang atong ebanghelyo karon, ang atong Ginoo iya gayod gi-criticize kini mga magtutudlo sa balaod o mga pariseyo tungod kay sila ang adunay katungdanan, adunay katungod diha gayod sa paghubad sa mga balaod ni Moises. Pero ang problema diha, makigsunan ko nga atong nadungog gikan sa atong ebanghelyo, maanindot sila sa ilang mga pagpasabot bahin gayod sa mga balaod ni Moises. Pero ang problema diha kay sila wala gayod mutuman sa mao nga mga balaod. So nagkulang sila sa pagsaksi sa mao nga balaod ni Moises o ang mga balaod o kasuguan nga gihatag gayod sa atong Ginoo. Siguro makarelate kitang tanan ni ini, no? It's not only for us nga anaa sa simbahan, but even in our own families, no? Isip mga ginikanan, no? Daghan mo'y gitudlo sa inyong mga anak, pero usahay, dili gayud sila mutuo kaninyo o mutuman kaninyo. Well, probably because nagkulang mo diya sa pagsaksi, no? Siguro ang maanindot nga example nato kini, katong mga bata pang inyong mga anak, you can bring them to the church, no? Madala ninyo sila, musimba sila, ana, no? And then, sahay, kung dili makasimba, kasagaran, labi na gayod sa mga poor families, no? Muingon lang sila nga pagsimba anak, karong kaliwang kita sa Ginoo. So, musimba po ng bata, kay bata pa man siya. Pero pagdako niya, diha niya ma-realize nga ngano nga musimba ko nga akong ginikanan wa gani musimba, no? So wala ma-internalize tungod kay nagkulang man gayod ang ginikanan diya sa pagsaksi sa ilang gitutlo. Sa bahin gayod namo nga inyong mga pari, siguro dagang po mo'y mga maobserbahan, no? Maayo man na si Father mo wali, pero diha gayod na binakungsod mo sa pari, mabantay ninyo nga, ala, dili man na katungiyang ako nadungog kang Father, di man na niya ka nang ipuyan, no? Mabantayan ninyo sa iyang kinabuhi. Well, maugali nga ningon ang atong Ginoo nga diha gayod maminaw kita tungod kay ang giwali mang gayod mao ang pulong sa Diyos. Unya, nagatuo kita ngang mao nga pulong sa Diyos, makahatag gayod ka nato o giya diha sa atong pagpuyo matag adlaw. O dili lamang makahatag o giya, kundi ang pagtuman ni ini mao'y mudala ka nato ngadto sa kinabuhing dayon. So what I'm trying to say, nasama gayod sa gipunto sa atong Ginoo nga nag-ingon gayud siya nga ayaw ninyog sunda ang ilang mga buhat, no? But we follow ang mga balaod o kasuguan gayud sa atong Ginoo tungod kay ang ultimate preacher magtutudlo wa may laing kundi ang atong Ginoong Heso Kristo. Siya man gayod ang atong magtutudlo. So, whether kami ngayon yung mga pari,
o mga pastor o bisan pagayod, no, bisan kamo nga mga lay people, no, doon na may higayon nga magtudlo gayud mo ngadto sa mga tao bahin gayud sa mga pagtulunan nga gihatag kanato sa Ginoong Kristo. Well, whether we lack in witnessing or makabantay kita na kininga tawhana, no, nagkulang man gayud siya sa pagsaksi sa iyang mga giwali, the most important thing is ang mao nga pulong nga giwali. Tungod kay ang mao nga pulong nga giwali, nagagikan gayud sa atong labaw nga magtutudlo. I think I already told you kining story, kining bias na ako sa usa ka pare, katong wa pa ko mosulod sa seminaryo, katong aktibo pa ko sa simbahan. Kining pari namo tong una nga palahubog, no? Muna, kung siya ang mumisa, ang tendency na ako, tungod kay nakabaluman ko sa iyang pagkapalahubog, no? Ang tendency na ako is, di ko maminaw, no? Di ko maminaw, muna kay kung bias, no? Kay, nga no, di ko maminaw, ay palahubog man ni Father, no? Ana ba? So, di ko maminaw. But there was a time nga I just closed my eyes and then I just listened. And then I discovered nga there is something gayod sa iyang wali. But again, the benefit of the doubt, niingon lang ko nga, ah, nakachambala si Father, no? Nakachambala si Father. But the second time nga, nagbisa na po siya, and then, maura gihapon, naminaw ko gihapon kaniya, diha, nakarealize ko nga, diha gayod sa mga pulong sa Diyos. Kebisan kinsa nga muwali ni ini o mupasabot ni ini, whatever his life, the most important thing is asagikan kini nga iyang giwali. Nagagikan gayud kini sa atong Ginoo, nagagikan gayud kini sa atong labaw nga magtutudlo. And therefore, it doesn't matter whether ang nagwali dili nato makita sa iyang kinabuhi ang mga puntos nga iyang giwali gayod, no? But the most important thing is the word that is preached to us. Because the word that is preached to us is no other than our Lord Jesus. Muna, sa katapusan sa atong Ebanghelyo, yatagan gayod o importansya nga we should always see nga ang atong labaw magtutudlo walay lain kundi gayod ang atong Ginoong Hesukristo. So inatpunta makigsunan ko nga sa tanang panahon sa matagi gayon nga musimba kita o diya gayod maminaw kita even sa mga pastor sa laing sekta or kining mga kauban nato sa simbahan, no? Well, they may have that authority, no? Pero kung mahimo sila nga instrumento gayod sa Dios, no? Tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo, mamagayod ang labaw magtutudlo, then atuna gayod nay maanindot nga mensahe nga atong makuha kanunay. Napunta nga maminaw kita kanunay, aron diha gayod pinagis atong pagpaminaw sa maong mga pulong sa Dios, sa mga pagtulunan nga iyang ihatag kanato, no? Then kita pinagi gayod sa atong pagpaminaw kanunay, then kining atong kinabuhi mausab tungod kay diha sa atong pagpaminaw anaman gayud ang atong pagpaningkamot nga mapuy-an nato ang mao nga pulong sa Dios. So adunay kausaban gayud sa atong kinabuhi. Muhilom kita sa makadyot, diha sa mga kahilom, Panginoon nato sa atong langitong amahan, na kanunay niyang ipadalakan nato ang iyong balang espiritu, aron mga espiritu mao'y mutabang ka nato diha sa atong pagpaminaw sa pulong gayod
sa Dios.